adlaw, nakita ninyo nga nagdula ang mga basketballero warriors nga mga basketball player kuno. So karon magsabay mi, mag-merge mi, magdula ug magkaon gyapon ta. Pero naay challenge o naay twist sa among kaon karon ni Jai. Nagpatisoy man ka. Wala man gas, luman ko. Human na magkakaon ka, naman gyapon ka. Unya karon. Magdula mi ni Jai as kami ang team insert. Kami ang Team Larlar. O sila ang kung kinsay makadaog sa amo ang team, maoy malibre. So kinsa tong napildi, siyang manlibre lisod sad. Hoy, tarungon na to ha, kay manglibre ang kuan. Tarungon ninyo ha kay Tarungan ako! Kaya kung kapan ka ni Tanan karon. si LeBron James! So, ang mahitabo, magdula mi. Mamili sa among team karon. Kung kinsay mapilian sa among team, magdula na layon mi. Nya kung mapildi Jai, mao team man libre. Ha? O sige. Ang among pagkaon is worth 300 pesos. O unsay kaingon ninyo nga excited mo? Unsay kaingon? Lami ang pagkaon o lami ang pagbasketball pili. Lami ang pagkaon. Tama kayo, tama kayo. Mamili na mi sa among mga team. Ayan. Kanin! O, laro. Anay mo gagmay. Ikaw katupat! Ato katupat! Amo naman! Pag-insert kay Team Insert! Team Larlar! Yeah! Wala sa nami kalima! Nami kalima, nag-insert na siya! Kaya to! Kaya natin to! Daog ta karon! Kaon ta ron! Hoy, tarungon na to ha, kay 300 ni. Round one. Fight! So ila-bula ng mga Team Larlar kay halata man pud Larlar sila. So karon nag-time out sa kay ano. Nanginahanglan pa og nag-ilis pa og jersey ang sikuan, nag-ilis pa og jersey. Ang among kauban sa Team Insert. Yan. Gil, sulod. Sino Jess? Team Insert! Wallace! Wallace! Bulok sa Taiwan. Ang mubayad karon, way lain ang ituraan. Yeah! Babaw. Hoy, limulin niya. Pamata na to ang team. Atong dula ako na tuwalis. One. Liyati. Indot. Grabe man mo ka, hara.
Basta mga maayo, ako gyud nakapag-game. Play, no? ate. No, ako lang last shot no ako. Nagdula ka, Jay? Oh, nagdula ko. Makawala, gaya na ako yung nagkameraman. Makagikan mo yung So ka na, Jay? Mama, gitawag na ako gaya na tikpo sa dula. Murag wala, bang ka nakasyat? Nakasyat ko, uy! Ako nakashot ko kaysa. Sa gahapon. 300! Ito ay may pildita. Yan kay labot. Ini nga dula, gibuhat namo ni kay katong niagi napildi sila. Di ba Jay, nakadumdum ka? Kahilakon kaayo sila. Nya kadto na time niingon mi ni Jay nga. Mauli ta. Ipangita na mo si Upaw, wala na mo Wala nakitaan. naman sila nakita, ni bisa mo sila pakanon. Si Noy, kusugay kayo dagan. Di na lang maapsan, so nang gibulaag man sila, di ba Jay? Yes. Kadto tapatan na time magkaon. Unya, mo ning gibuhat namo ni karon nga dula kay para pag humanat og dula nang mabalik inyong kuan ba inyong salig sa inyong kaugalingon nga abtik man mo. Kadto lang na mga panahon, wala mo nagkasinabot kay ang inyong Yes. pirming Kay wa man ta. gusto mo mudaog. Wala mo naguna-una ba nga na aday mo yung mga kauban, di mo magpasapasahan. Wala jay, duha ra gipahingnan. Daog, Oh, hindi. Yes. So dapat, kung mapili mo, Dapat cheer up gyapon ta, oh, ba? kay mapildi, ang hunahunay mo na, ay napildi mi. Mag-practice pa ko para sunod, mudaog na. Ah, di ba? Kung mudaog po mo, dapat ang inyong hunahunahon, nadaog mi. Mag-practice pa mi para sunod na po, mudaog yapon mi. Kanang walay away-away. Ang inyong pirmi hunahunahon, sa kinabuhi, mudaog, umapildi, ay importante, buhi. Ay, pildi na mo. Kay pildi na mi, tanggalo na namo ang amo insert. Ay, kaya nag-insert Wala po bisaya! Kami lang wala po bisaya! Abot siya, Bisay! 2 hours later. Ready na namo ni Jai ang pansit canton amo po natilawan. Aw, ilaw na midaan. So amo na ning dalawan sa ilaha kay bisa gamay ra ni siya pero lipay na kayo ka basketball player. Yes. Tadan. Tara Jai. Okay, base daw ni makakaon ang uban. Mao na ni ang 300 ang kadaugan sa isa, kadaugan sa tanan. Yay! Jay, naikaon na. Lo, may wala na. Oy, dyan siya mapili. Kay ngano, gibuhat na to ang 300. Gipalit na tong pagkaon kay ang kadaugan sa tanan isa, kadaugan sa tanan. Tanan makakaon. Okay ko ganahan sa pan, alis nila. Pag magdula mo sunod dito, bahalag mapildi. Okay na. Ay, kuha na doy! Nabuhok siya na ba tula siya na? May bato, may ito na. May 13. May mga tigsingget. Oh, tigsingget. Mga na tigsingget. Kakuha ko ng prima. Pwede ba yung tik? Oh, bayad na. Oh, kaya ito na sige to gaba. Oh, sipot na iya. Ulaw. Siya pa may wala tira na po. Lapo. Sa kinabuhi, mudaog man ka o mapildi. Ang importante, malipayon ka. Ayog, kalipte. Pirming, dumdumi nga. Lako! Bisaya!